Tungod sa pagdaot sa panahon, landslide na tala sa Arakan, South Cotabato. Samtang kapin 30 ka magbanay sa Surala, Cotabato, nakabalik na sa ilang Pinoyanan human gibaha. Ug upat ka mga sakyanan sa Pagadian City na datugan og natumpag nga pader. Aniyan dugang detalye. Balik mo! Gilayong mibalik sa agi kini mga motorista human makita ang aktual nga pagdahili sa yuta kilid niining highway sa barangay Durumulan, Arakan, Cotabato atol sa kusog nga mga pag-ulan ni adtong Biyernes. Kuha sa cellphone video ang panghitabo. Kining usa ka motorista gibilin na lang sa kalsada ang iyang motor ug midagan palayo sa lugar. Hinuon walay nasamdan atol sa insidente. Sa mabuting palad naman nakalampas yung van na dumaan. Mayroong kaunting tinamaan yung likod ng isang Fortuner, pero hindi naman may sado na sila at saka walang nasaktan ng mga tao. Pero agad yung mga dumaan doon, nung nakita nilang medyo pumikilos yung lupa, kagad naman silang bumalik, no, at nag-stay doon sa safety na lugar. Matud sa lokal nga kagamhanan sa Arakan, Cotabato, pipila ka oras wala magian ang kalsada gumikan sa nakababag nga mga punuan sa kahoy, mga bato ug yuta. Hinungdan nga sa mga alternatibong kalsada na lang miagi ang mga motorista. Alas 10 na sa gabi inahuman ang clearing operation sa mga personahe sa Engineering Office sa Arakan LGU ug DPWH Cotabato. Sumala sa LGU ang pagdahili resulta sa paghumok sa yuta gumikan sa kusog nga pag-ulan. Medyo mataas yung buwan ng lupa doon sa taas, saka sa lakas ng ulan, medyo humina yung buwan ng lupa at saka yung mga kahoy na nandoon, iyon ang nakaharang sa daan. No? May mga malaking kahoy na nadala. Samtang sa Surala, South Cotabato, kapin 30 ka magbanay ang gihikling gumikan sa baha adlong Huwebes, gumikan sa kusog nga pag-ulan. Tungod sa taas nga level sa tubig baha, nagtinabangay ang mga otoridad sa pag-rescue sa pipila ka mga residente palayo sa lugar. Hinuon dayon sab nakabalik sa ilang mga Pinoyanan ang mga apektadong residente paghubas sa baha. Nahatagan sab gilayon og ginabang ang mga nabahaan gikan sa provincial government sa South Cotabato ug LGU Surala. Hinuon wala ni tala nga namatay atol sa hitabo. Sa Pagadian City, nadatugan ang duha ka single nga motorsiklo ug duha ka SUV dihang natumpag ang pader sa buhatan sa DNR Region 9 sa Barangay Balintawak. Kinagumikan kuno sa way hunong nga pag-ulan adlong Biyernes. Partially damaged usab ang atop sa covered court sa mong buhatan, lakip generator set. Hinuon walay naangol sa maong panghitabo. Gigamitan og backhoe sa maong buhatan ang pagpanglimpyo ug pagtangtang sa mga semento ug mga punuan nga nagatumpag. Samtang wala usan nagpagawas og pahayag ang DNR Regional Office 9. Sumala sa CDRRMO, mihumok ang yuta kung asa nahimutang ang pader. Base sa akong pagtanong, ang ilang pader ma'am, habog kayo, tapos gitongtong lang siya sa nakapile nga mga bato. Dayon gitongtong tong pader. Tanaw ni mo ma'am, dili gid siya leak on. Wala gyud pundasyon, sakto ba? Unang ning collapse jud. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.